Bueno, maing buntag, maing ngudto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini atong broadcast malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live mo karon sa tibok nga kalibutan, pinaagi usab sa gitawag nato og gamhanan teknolohiya sa internet. Live usab ko mo karon dinhi sa tibok nga Pilipinas, pinaagi usab sa gitawag nato og Hope Channel sa tibok nga Pilipinas ug labi na usab sa GSAT o aton dakong kalipay nga diin kamo nagsunod nini nga atong programa og dako kayo nga atong pagpasalamat labi na sa atong mga kadagkuan sa Philippine Union Conference Seventh-day Adventist Church ilalom sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente Elder Roger Caderma ug ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares ug kang Sir Chimel Almocera ang ato usab nga treasurer. Og Bueno, imbitahon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguman, daghang salamat sa imong gugma ug panalangin kami nagaampo. Nga ikaw magabadala sa imong balang spiritu, maggiya, maghatag kaalam, ug labi na usab magpasabot sa mga pulong nga among pagatun-an. Tuguti Dios nga ikaw magapanalangin sa mga televiewers ug sa unsang mga pamaagi nga means nga mabati kini nga programa kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Bueno, salamat no. Ayaw biya mo kalibot mga pinangga nga kung aduna mo'y mga pangutana, pwede ninyo itawag sa 0929 alan sa Smart. 344-1777. Oh, dinhi usbong ko Smart 0929-344-1777. Mas maayos nga manawag mo personal igsoon aron maka-follow up usab mo sa inyong mga nalibgan di kan sa balaan nga kasulatan. Okay? So, ato usap pangumustahon ang tanan nagsunod ni ato nga mga programa. Ilaadi ni si GR Momo Antuki, mayong hapon pastor, watching sa gikan sa General Camp Santos City. Niadi ni si Edwin Maybano, mayong hapon pastor, watching from Dubai. Niadi ni si Nitch Bibi Cook Quezon, magandang hapon pastor, watching from Riyadh. Niadi ni si James Lo Aparicio, mayong hapon. Niadi ni si Marcos Antonio Zam, mayong hapon niya mo diya, sir. Niya sabi ni si Merlin Lapinig, Jurek, mayong hapon pa, sir. Salamat jud kaayo imong program. God bless, always watching from Jeju, Korea. O niya sabi ni si Jendi Dago, ato kauban din sa Hope Channel. O lawas tanan, niya sabi din si Merlin Lapinig, Jurek. Niya din si Mike Richards Alburo, AMQ. Niya din si Ellen Obsiuma, si Constant D. Rodriguez, si Jeffrey Castro, si Von Eric Bandoy, si Rogie de la Cruz, si Roy Blas, Edgar Magtuba Lumakad, og kini Hinita, og niya usab ang ato nga mga niya din si Zel de la Mancha. Okay? Og may hapon usab sa Estados Unidos ni brother and sister Jag Bautista. Diha sa church nga ila usab nga napasakasakupan. Salamat sa tanan og usab kang brother and sister J. Salcido nga naa dinhi sa Estados Unidos usab. Og labi na usab sa walay puas nga tabang suporta alang gikan kang Sir Gonzaga, Rex Gonzaga, uban siyang pinangga nga asawa. Og labi na usab sa ilang makununayon nga pagsuporta sa Spoke Garden Church, no? Daghang salamat nini nga tanan. Bueno, mga pinangga magsugod ta sa mga pangutana nga naa dinhi nga gibutang dinhi sa ato nga Facebook. Kung ayaw ba mo kalimutan, ayaw mo kaulaw, tawag mo o inig tawag ninyo mga pinangga, pwede ka mo maka-follow up, no? Labi na sa 28 fundamental beliefs nga gituhuan sa Seventh-day Adventist. O kung aduna mo'y pangutana mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist, ato kanang tubagon pinagi sa pagpamatuod sa balaan nga kasulatan. Kaya may lain nato sundanan igsoon. Kini lamang Biblia o Bible and Bible alone, no? Bueno, una nga pangutana na diri, mato pa niya dinhi gikan kang Brenda Ariar. Pastor, good day. I'm Brenda, OFW from Qatar. Ask ko lang, Pastor, kung dili ba bawal sa standard og teaching sa Seventh-day Adventist Church ang pag-business og itikan. Pastor, salamat, advice og pa-explain. God bless and more power. Daghang salamat, Igsoon. Wala ko'y na basa sa Biblia, mismo pa sa Spirit of Prophecy, nga ang pagligusyo og itikan o sa kasala. In the first place, kana siya, murarag hapon na siya manok. Ang manok,
pwede ka mag-business. Itlog ba o iyag yung kaugalingon nga manok nga imong ibaligya, mao gihapon na sa gitawag nato og itik igsoon. Walay doktrina ang Seventh-day Adventist nagdili niini. Kay wa man siya doktrina ng Adventista nga kana siya dili pwede makaon. Nahimo ng issue igsoon sa Mountain View College dugay na nga panahon. Usa sa ato nga anong panahon na estudyante pa mi o kauban mi ni Pastor Gerson Arellano nga nakaron sa professor nakaron sa South Philippine Adventist College ni Davao. Unya at that time na siya na-assign sa departamento sa dinidapit sa Kisalom, na diha ang gitawag nato farm o nasa diha ang itikan kaniadto. O nahimo ni siyang issue igsoon kaniadto kaya dunay mga ubang elder dinhi sa Bukidnon. Dugay na mga panahon igsoon way back nga mga 1990s pa. Unya nag-invite og Amerikano gikan sa Amerika ug mato pa ni Pastor Gerson Arellano gikan sa LNG White State og nagpa-lecture sila niya ng panahon na og matod pa ni samong Amerikano dili man wala sa spirit of prophecy mismo sa Bible nga diin sala ang pagbuhi og itik dili man gani sala ang pagkaon ini pero adunay mga tawo igsoon nga nagunahon na nga dili na siya makaon. Wala man sa tay gipugos kung dili ka magkaon di ayaw kaon pero ayaw lang paghukom sa mga taong nagkaon. O katong nagkaon ayaw sa paghukom sa mga taong wa magkaon. Prinsipyo kana igsoon nga ato nga mabasa na sa balaan nga kasulatan. Ilabi nini sa Roma kapitulo 14. Dunay prinsipyo dinhi nga giisgutan igsoon nga alang nga dili ta maghukom nga nang mga puntuha. Nagingon dinhi mahitungod sa tao nga maluya og pagtuo. Maluya pagtuo dawatan ninyo siya apan dili aron sa pagsaway sa iyang mga dinahom-dahom. Kaya ang usa ka tawo nagatuo nga makakaon siya bisag unsa. Anong word nga bisag unsa minito sa mga taong gitugot sa mga pagkaon nga gitugot. Kaya ang usa ka tawo nga nagatuo sa nga makakaon siya bisan unsa samtang ang taong maluya nagakaon og utanon lamang. Ang nagakaon kinahanglan dili magtamay sa wala magkaon ug ang wala magkaon kinahanglan dili maghukom sa nagakaon kay kini siya gidawat tanan sa Dios. Pero mas maayong gani nga kung madawat na nimo sa imong lawas, andam na imong lawas nga mubalik ta sa utan, mag-vegetarian ta, walay problema igsoon, labing mas maayo. Mas maayo magay na kay backyard no. Gardening igsoon imong kogalingon nga yuta imong tamnan. Pero usay magolan ta kay dili biya tanan nga mga Adventista do na yuta. Ang uban na dinhi sa syudad niya unsaon na lang no. So balik kaon sa isda, sa manok, sa baka. Unya sa pato usab kung imong ginuhuna nimo nga okay sa imong lawas pero sa Biblia wala tay mabasa igsoon nga ugaw na siya wala tay mabasa nga dili pwede magligosyon niya na. So daghan salamat niya na mga pinangga. Bueno, dinhi na sabta sa usa ka pangutana gikan kan Jun Jam Montano. Good evening Pastor, bag-o lang ko nabaptize sa Abuyog. Can you give na ako nabasa sa Job chapter 41 unsa magod ng libyatan tuod bagyod ini ngan ano bagid ini siya. Jamil Montano akong pangalan Pastor, bag-o lang ko na isday. Okay, bueno nasa tay caller to sa entertainment caller go ahead palihog. Pastor, maing hapon usab nimo diha igsoon. Akong pangutana, Pastor, kaning about the tribal marriage. Okay. Kay naay, soon magod na ko, gibiyahan sa iyang asawa. Mm-hmm. Tapos, ang advice magod sa Pastor, kay murag 7 years naman ata sila nga gibiyahan siya. Okay. Tribal marriage. Nakasal na sila, Pastor, tungkuan. Unsay pa na ni sa church, kay murag wala magod siya na tudlo gyud sa church na to. Legal ba ni Pastor? Actually, Igsoon, wala man ko kabalo kung sa discussion during sa church board meeting. Kay ang tanang kasal Igsoon, natom lang iagi sa church board meeting. Diskussan man na ang status sa babae o lalaki. Puro ba sila ulitaw? Puro ba sila gitawag nato ulitaw og dalaga? O kung pananglitan ng usa, niagi na og kami nyon, ang pangutana sa sunod, kung ang ilang pagbinulagay, usa pa sa gitawag nato og biblical divorce. Mayroong itag biblical divorce Igsoon, meaning to say, ang babae o ang lalaki nagkabulagay sila o
tungod sa gitawag nato og fornication. Og kung dito sa Amerika dali ra ang divorce igsoon tungod kay naman sila absolute divorce. Kita din sa Pilipinas wala tay absolute divorce igsoon. Ang ato is relative divorce o sa na ka mga legal term igsoon nga ambot pasabot sa absolute divorce. Ang diborsyo nga gihimo sa Amerika mao na siya nga paagi. Pero ang ato din igsoon wala tay absolute divorce, relative divorce og ang word nga relative divorce igsoon sama-sama sa gitawag natong legal separation, no? Makasiparar, separar ang higdaanan, separar ang balay, separar ang kabtangan, pero dili pwede makaliminyo until such time nga maanul ang maong kasal. So naghatag lang ko prinsipyo igsoon dili nang kumuting kay sa imong gisulti pa karon kay wala mangyud ko kabalo kung say mga detalye o kung gusto sa mga detalye gusto mangyud ko og report gikan sa church board kay ang church board mangyud ang nahibalo o ilam nang giuting kay pag-ayo pero naghatag lang ko prinsipyo igsoon nga ang gitugot sa Biblia nga pagkigbulag katong pakigbulag ang hinungdan mao ang gitawag nato og fornication o kung atong tan-aw na igsoon dinhi sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 32 atong tistingan. Okay? Nagingon dinhi ang balaan nga kasulatan. Okay, 31 ta sugod. Giingon usab bisan kinsa nga mubulag sa iyang asawa kinahanglan iyang hatagan siyag usa ka sulat nga pagpamatuod pakigbulag. Kung ato iagi sa ato diha sa Amerika igsoon mulusot ni ang gitawag natong mga divorso. Pero dinis sa 32 na yun, apan magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga bubulag sa iyang asawa. Okay? Bisan kinsa nga bubulag sa iyang asawa. Gawas kung ang hinundan mao ang pakighilawas, nagahimo kaniya nga mananapaw. So meaning to say, kung nagkabulag sila, other than ang rason, ang pakighilawas, wala gitugot. For example, bulag tungod sa kwarta, bulag sa tungod sa kabtangan, bulag tungod sa kinaiya, wala na gitugot sa Biblia igsoon. Ang gitugot sa Biblia, ang panagbulag tungod sa fornication. Mo'y gitawag na itong gitugot sa Biblia. So wala ko kabalo kung unsay mga deliberation sa church board kay lagi ang church board plus na gitawag guidance gikan sa pastor o guidance gikan sa mission or conference, ma-define man ang tanan igsoon. So, kanang kasal sa gitawag nato og sanitibo, gidawat magyapon na sa gobyerno tungod kay ang mga tao nga gitagaan og lisensya gi-authorizar man na sa gitawag nato gobyerno. Mo lagi nagadepende na is pagtulunan sa alang nato 70 Adventist dili tanang nagbulag nga pwede maminyo pag utro kundi ang gisgutan nato nga bulag sa Biblia kanang biblical divorce. Kung napamay uban nga klase nga na panagbulag nga gitugot sa church board uban sa guidance sa Conference of Mission, labing mas maayo. Pero katong nagbulag unya nagpakasal nga wala moagi og church board, murag ang kuyaw lang na kung adunay maglikramo. Okay? So follow up igsoon. Okay na pastor, murag hayag-hayag na gyud kay nahimo na mong elder po na kung kuya God. Pero giaprubahan man ka na sa church board igsoon. Oo, pastor, kaya nag-rebaptize man siya. Walay problema. So at least naamang kay recommendation gikan sa church board unya uban sa guidance sa district pastor or church pastor. So ginirespetuhan ka na igsoon. Sige, Okay? pastor, salamat kayo. So daghan salamat usab sa imong pagpangutan na igsoon. Niya din si Freddy Ro, Zipagan, Ido, mayong hapon, Pastor Chris. God bless sa pangutan na pastor. O sa imo, Pastor Chris, pakigreet ako igsuon si Lily Ido o iya anak nga si Leslie Ido nga permi sila na minaw diha sa Iligan City o sa Labadisos. Okay, nisibog ang mao nga punto. Labadisos, Lidisma family o sa ako mama si Miling Ido watching from Australia. May nga hapon nimo diha igsoon Freddy uban sa inyong mga kauban diha. Okay? So niya sabi ni sila ni Solita Baruro, may nga hapon nimo diha igsoon. Maayong hapon Pastor Chris, palihog ko great sa akong sister-in-law
nga naa nagpuyo sa Del Monte buog Sambuanga Sibugay, imo ni sila mga fans, Pastor, dili gyud mo absent og tan-aw og paminaw sa imong programa. Maayong hapon diha kay Midis o Grace Baroro, Gimalan and family. Happy watching sa tanan taga Del Monte. God bless us all. So may hapon diha sa tanan nga mga kaigsuonan, no? Ug usab ako i-condolence ang pamilya ni Pastor Balakwit, ang ato nga pastor, si Pastor Balakwit, nagidad og dubinta na kapin, miuna na, ni pahulay na sa sabakan sa Ginoo, og ang iyang patayng lawas karon na diha sa St. Peter, sa dinhi dapit unahan sa SM nga St. Peter, no? So condolence sa tanan. Bueno natay caller, go ahead. Hello? Paday Nixon. May nga po, Pastor. May hapon usab nimo Igson. Si Niptalitation niya siya, Pastor, Tagarakang. Okay, may hapon nimo diha Brad Nip. Lugay naman kung tawag, bagaling hindi kasulod. Okay. Nagpapalik po na, Pastor. Sige paday Nixon, Brad Nip. Kining nalo sa Leviticus chapter 21, verse 17 to 21. Okay. Atong basahon na. Nakabutang magod ni dire, Pastor, puro mga depikto. Atong basahon na Leviticus 21 bersikulo 17 hangtod 21. okay 17 hangtod 21. Akong basahon na nagingon diri. Sultihan mo si Aaron sa pag-ingon bisan kinsa sa imong kaliwatan ngadto sa ilang mga kaliwatan nga adunay ikasaway dili siya magduol sa paghalad og tinapay sa iyang Dios. Kay bisan kinsa nga tawhana nga adunay ikasaway, siya dili magaduol usa ka taong buta, kung piang, kung kadtong mga may ilong o pislaton, kung bisan unsa nga kinaiyak, kung usa ka tawo nga adunay bali sa tiil, kung bali sa kamot, kung buktot, kung inano, kung adunay bitis sa mata, kung tao nga nukaon, kung may bun-i kung tao nga gituntunan. Okay, unsa may imong pangutana ini Igson? Nagpasabot siguro ni Pastor nga unsa may wala na sila katungod ng maluwas kay kining ilang paghalad zero man ni sila. Unya dili ama sa pagdool. Wala man din Igson nga dili sila maluwas. Actually, Igson, kani nga Leviticus 21, 22, ingani magud sa katawhan sa Israel kani adto Igson. Naa sila'y mga health laws. Dili pare sa ato karon nga ang broad kay atong health laws nga gani kani adto Igson, wala na may pagkaayo ang TB. Kung nakay sakit nga TB, mamatay gyud ka sa TB. Pero karon nanay tambal, so kibali ang sakit nga TB Igsoon dili na pareha kaniadto nga likayan gyud, di kay paduol sa simbahan nga di nay mga tao, nga daghang mga tao, di ka paduolon sa merkado, di ka unsa kay nganuman adunay mahimong problema. Mao gyapon sa gitawag nato og mga sanglahon. Adunay mga balatian kaniadto Igsoon nga simpre wala pa madiskubre ang daghang mga medisina kaniadto Igsoon. Adunay mga balatian nga dili ka gani mo duol sa kasapari, imo sang tan-aw, ipatan-aw sa pari kung unsay sitwasyon nimo, kay ang pari niya nung panahon na mo may modify pag-ayo kung ang imo nga sakit usa ka seryoso o dili. Pero dili na siya both sabton Igsoon nga dili na siya maluwas. Wala mininis bersikulo Igsoon nga nag-ingon diri nga dili siya maluwas. Okay? Palayon Igsoon. Wala pa rin siya nag-contradict, Pastor, sa kaning buhat 10:34. Okay, atong basahon ng buhat 10:34 Igsoon. Okay, buhat kapitulo 10 bersikulo 34. Mao ning gingon ang 34 sa buhat 10. Og unya si Pedro sa pagbungat sa iyang baba mingon, sapagkat tinuod na ilako nga ang Dios wala di ay pinalabi sa mga tao. Wala may problema na Igsoon. Maghisgot og kaluwasan Igsoon, ang Dios walay pinalabi. Okay? Unya pero maghisot sa gitawag nato og mga health laws, naa siya mga pamaagi kaniadto nga wala sa atong kapanahunan karon. So dinhi sa buhat 10 naghisgot og kaluwasan. Walay pinalabi. Rasa, puti baka, itong baka, wala na siya, no? So kibali walay pinalabi. Ang punto sa Leviticus 21 Igsoon naghisgot sa gitawag natog mga
health loss. So wa siya magkakomplekto igsoon kana nga punto. Pastor, Ano yan? mga detektong man ni Pastor. Halimbawa, kaning buta, bakol. Di man na makatakol siguro, Pastor, pero gitidaan sila sa pagpaduol. Pero wa man nagyong diha nga dili maluwas, di ba? Di ba? Wala. Oh. So sa ato pa, dili issue ang kaluwasan diri. Okay? Naalan sila yung mga pamaagi kaniadto igsoon nga gitawag nato og mga health loss o guban pa nga mga punto nga dili kayo mas gitawag pa masabtan sa atong mga kapanahunan karon. Padayon igsoon. Okay, Pastor, salamat. Wala naman eh. At haga naman ko. Sige, daghang salamat igsoon, no. Atong hinumduman igsoon nga dili nato isagol ang gitawag nato og kaluwasan kung makabasa ta og balaan nga kasulatan kay adunay mga punto dinis balaang kasulatan igsoon nga naghisgot og health ra gina siya igsoon, di na nato sumpayan kay usahay sumpayan sa uban nga gitawag nato og kaluwasan, okay? Bueno, salamat niya na igsoon sa imong pagpanawag, no? O kaning word nato igsoon nga nakaplagan nini sa balaang kasulatan ako sa ning i-open ning ato dinhi nga punto igsoon. Okay? Okay, 5 minutes ang nabilin para sa atong gitawag nato og first portion. Okay? Okay, bueno, nasa ato sang paano nako before nga dawato nako ang caller igsoon. Ang iya mong gisgutan dinhi akong dungagan lang kining sultihan mo si Aaron sa pag-ingon bisan kinsa nga imong kaliwatan ngadto sa ilang kaliwatan nga adunay ikasaway kini manggong word nga ikasaway igsoon gikan sa word nga Hebrew word nga mom ug ang pasabot ana nga mom igsoon blemish, blot ug spot, no? So wala magpasigot diri og kaluwasan. Mismo magani kanang maghalad og karnero igsoon, ang Ginoo gani nagdemand nga kana nga karnero walay ikasaway. Dili but pasabot nga dili ganahan ang Ginoo sa mga karnero nga dili gid healthy, pero magisgot og mga punto adunay mga rulings kaniadto pero walay kalabutan sa kaluwasan. Boydo dawato nato ang ato nga caller. Caller, go ahead, palihog. Hello. Padayon igsoon. Kining pastor, mga tana lang ko. Okay. Kining ang kadaugan ba pinagis sa kahom? Ang kadaugan ba pinaagi sa Ang kadaugan ba sa kahom sa tao sa kalibutan pinaagi sa iyang salati? Kini ba siya kabubutkon ba sa Ginoo o sa tao? Actually, ang kadaugan igsoon wala masandig sa salapi. Kung inong madumduman igsoon dinhi sa balaang kasulatan nga naay tao dinhi nga dato gyud kaayo unya gani sa iyang pagkadato nang hinambog pagid siya nga tanan nga kasuguan sa Dios iyang natuman, no? Atong tanaw dinhi ang gitawag nato igsuon sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 16 ug tan-awa midol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon magtutudlo unsabay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong nangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo, adunay usalaman ka maayo kung gusto kang musunod sa kinabuhi, bantay ang sugo. Kaniya nangutana siya, ha ini og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagbakak, tumahog ka sa imong silingan. So nagkutlo si Jesus Christ sa 10 Commandments. O ang lalaki nga nagingon, ang lalaking batan-on mingon kaniya, kanantanan ako nang ginabantayan unsa pamay akong kulang. Kaniya mitubag si Jesus nga nagingon, kung buot ikaw mamahingpit, lumakaw ka, ibaligya ang imong kabtangan o ang halin ihatag sa mga kabus. Kaya nakita magud ni Jesus Christ igsoon nga ang iyang pagsabot sa kaluwasan nasandig sa mga butang nining nga kalibutan. So kinakita sa Dios nga ang iyang dependent man siya nining mga butang sa kalibutan, giingnan sa ni Jesus Christ nga ibaligya imong kabtangan ug ihatag sa kabos. Gitest siya ni Jesus Christ. Pero nagbuol ang batan-ong laki dato og milakaw og mingon nes Ginoong Hesus masayon pa sa usa ka kamelyo ang pagsulod diya sa mata sa dagom kaysa usa ka dato nga makaadto og langit. Dili man sala ang pagkadato pero kanang dato igsuon nga diin ang imong kaugalingon na sandig diya sa kwarta. Labi anang karong panahon nga gipantistingan tas Ginoo aning mga Ponzi scheme nga tungod sa kwarta awayon na ang atong organisasyon, awayon na ang atong mga pastor, mao nay problema diha igsoon. So balik kanimo igsoon.
Okay, salamat Pastor. Tubag. O kuha na kay follow-up? Okay na Pastor, salamat. Okay. Salamat, Brother Junad Sabuero sa Magsaysay. Okay? So, niya din si Julio Tomarlas. Niya usab diri si Jessica Yusalina, na si pangutana, tubaguntan niyo niya. Bueno, nakabsan kita sa ato nga oras. Ayaw mo paghawa, mo balik kita karon tuntun. Niya din si Elsa Bunfia, niya din si Sweet Honey Salvi Cordero, niya din si Samuel Sanchez Almudal, may pa niya maing hapon Pastor watching from Jizan, Saudi Arabia. Niya usab diri si Noli Bungcales, Jean Colliantes, Shebari Villasis Ricanya, Roy Blas, niya din si Eugene Rialda, Roger de la Cruz, Bon Eric Bendoy, niya sab din si Zel de la Mancha, Cecil Sili Cecilia, Grace Kabuhok, Pasigna Signa, Neri Ruizal Danelo, ug uban pa. Mahurot ang atong oras si pamasa ani, pero ato ning basa ng uban unya. Nabasa naman din ako ito ganina ang usa ka pangutana mahitungod sa Leviathan. Unya nabiyaan tungod kay Nay Caller. Unya nay mga pangutana din sa atong Facebook. Since nga itong nabasa ang problema diri sa gitawag natong Leviathan, usbong ko sa pagbasa, good evening Pastor, bag-o lang ko nabaptize sa abuyog, can you give na ako'y nabasa sa Job 41, unsa man na good ng Leviathan, tuod ba good ini? Ngano bagid ini siya? Jamil Montano, akong pangalan, Pastor. Bag-o lang ko na SDA. Pastor, maayo. Okay. Okay, atong basahon ang buhino at sa bugtong kinatay caller. Caller, go ahead, palihog. Paday Nixon. Go ahead, caller. Hello? Oh, padayon, palihog. Imo ng panahon. Imo na... Ay, paminaw sa imong monitor, Igson, paminaw sa imong kaugalingon sit-up sa cellphone kay ang monitor mo lahi og tag 3 to 5 seconds. Go ahead. Pangutana ko pa, sir. Padayon, palihog. Nako'y pangutana. Okay, palihog. Nabay mabasa, Pastor, nabay mabasa sa Biblia nga si David, Pastor, nga nagdaig ba sa Padayon, Igson. Sige. kapit pangutana. O, sige, padayon. Ang akong pangutana, Pastor, ba si David na nabay nagadaig sa Salmo kay mo man ang gibarugan sa uban, nagapalakpak o nagamit og mga instrumento o mga kumbo. So, ang imong pangunta, nabay mabasa? Yes, naay mabasa. Tinood na, naay mabasa. Pero wala sulod sa simbahan. Kana nga pagabasa, Igson, imong kaigno na sa Salmo, atong tanaw na, Psalm, Book of Psalm, no? Libro sa Salmo, Igson. Na sa Salmo 150, versikulo 1 ngadto sa versikulo 6.
Ubasa lang kog mga pipila ka mga punto dinhi igsoon nga nagisgot siya sa verse 3. Daiga siya nga adunay huni, trompeta, daiga siya nga adunay saltiro ug alpa, daiga siya nga adunay gagmay nga tambor og pagsayaw, daiga siya uban sa tulunggon, sa kinoldasan og organo. Unya dini usab sa bersikulos, daiga siya tungod sa iyang mga buhat nga gamhanan, daiga sumala sa iyang labaw nga pagkahalangdon. So imo makita ignition na dini ang daghang mga pagdaig. Okay? Ilabi na sa mga instrumento na pag dini ang gamay nga sayaw. Okay? So ako mingon igsoon, wala ni sulod sa simbahan. Okay? Ngano igsoon ginabuhat ninyo ni sulod sa simbahan? Hello. Nawala na? So akong ipasabot sa inyo igsoon, naa ni siya pero wala sulod sa simbahan. Okay? Kay kini magong gisgutan dinhi nga daigon ninyo si Yoba, daiga ang Dios nga anaa sa iyang balaang puloy-anan, bersikulo 1. Daiga siya diha sa kalangitan o sa iyang gahom. So kini siya igsuon wala sulod sa templo. Okay? Or balaang puloy-anan. Kay kanang word nga balaan puloy-anan sa English na temple. Ang iyang mga synonym na igsuon gitawag sad siya og sanctuary. Okay? Gitawag sad siya og tabernacle. Okay? So, wala ni sa sulod sa tabernacle, wala na sa sulod sa templo, wala sulod sa sanctuary. Kaya makasulod sa sanctuary igsoon, walay lain pari ra. Dili magani kasulod ang ordinaryo pari o libita igsoon diha sa most holy place o labing balaan nga sanctuaryo diha sa ikaduhang apartment. Di kay kasulod ang ordinaryo lang nga pari. Ang makasulod kadto lamang hataas nga pari. So kibali walay tao makasulod dito nga magsayaw-sayaw sumala sa atong mabasa diri. Walay tao nga makasulod dito sa templong magdala og drums o gipatukar niya kay wala gitugot ka na siya. So although kini nga mga punto igsoon nga adunay pagsayaw, adunay mga instrumento, ang konteksto ani igsoon dili pagsimba. Dili pagsimba sa panahon sa hour of worship, divine worship o kanang pinaka-highlight nga simba nga ginahimo sa Protestant o mismo ba sa Catholic, wala ni siya sulod diha. Okay? Kay kini sa nga konteksto igsoon, konteksto ni sa pagdadaog nila sa gubat. Kung imong sibugan gamay dinhi sa Salmo 149, panahon kani sa paggubat. Bersikulo 5 na yun. Pagpalipaya ang mga balaan sa pagdaog sa himaya, pawita sila sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan, itugot nga ang hataas nga mga pagdaig sa Dios anha unta sa ilang mga baba og ang espada nga duruhay sulab nga sa ilang kamot. Nagisgot og espadang duhay sulab aron sa pagpanimalos sa mga nasod. So miniti siya gubat ni siya. Nasod, batok, nasod. Og mga silot diha ibabaw sa mga katawhan aron sa paggapos sa ilang mga hari sa mga taliwala. Kaya remember, Biagsoon, pero may makaingwintro ang Israelites, mga Palestinians, imo makita ang Philistines, kontra nila na, Syrians, kontra na nila. So, ang konteksto ani Igsoon is panahon sa gubat. Ug sa panahon sa gubat, sa diyag makadaog sila Igsoon, naa sila gitawag nga pagsayaw. Dili ni sayaw nga, kanang sayaw nga to makitaan sa mga diskuhan igsoon, dili ni siya mao nga sayaw igsoon. Lahi ang sinayawan kaniadto sa karaan sa selebrasyon nila sa panahon nga budaog sila sa gubat. Og simpre na ay mga drums ana kung sa konteksto pa na igsoon sa Boy Scout nga anay mga drums sa Adventist igsoon na gitawag nato og during sa Master Guide or sa Pathfinder na ay drums pero wala na sulod sa simbahan. Naa sa activities sa mga eskwelahan. Sa ato pa, kung ibutang sa konteksto din sa Israelites, gihimo na nila sa panahon nga makadaog sila sa gubat. Question, kung imo ning isulod sa simbahan o gimuon nimo ni sa simbahan, ang pangutana mo ni, nakadaog ba mo sa gubat? Kaya kung inyong gamiton ang Salmo 150, dili context ang simba nini sulod sa simbahan. Ang context ani mahitungod sa gitawag nato gubat. Question, kung magsaya mo sulod sa inyong simbahan, magdala mo drum sulod sa inyong simbahan, naababoy nadaog nga gubat. Kung imo ning gamiton ang Salmo 150 kay dili ta dapat mogawas sa konteksto sa Biblia. Dili kay mo pudyot ta og mga bersikulos sa Biblia unya ato ding gamiton para lang gid ma-justify ang atong gipangbuhat sulod sa simbahan. So kibali, akong tubag sa imong pangutana naa ba? Yes, naa, pero wala na sulod sa simbahan.
Okay? So daghang salamat igsoon sa imong pangutana. Nga nga mga punto. So balik ta dinhi sa gitawag nato og nanungutana mahitungod sa Leviathan, no? Gikan kang Junjam Montano. Atong tanawon igsoon kining imong gihatag nga Job chapter 41. Yes, tinuna na sa Job chapter 41. Okay? Atong tanawon kung say giskutan nis bala nga kasulatan. 41. Actually kining Leviathan igsoon usa ni siya ka sea reptile. May kag reptile igsoon nga ng lizard, crocodile, snake, mga reptile igsoon. Pero dinhi naay sige tawag nato reptile nga nasulod nasa dagat. Og kini nga klase nga reptile gitawag siya og Leviathan. Gani dinhi sa gitawag nato og bersikulo 1, makuha ba nimo ang Leviathan sa taga sa isda? Kay boy no natay color. Balikan tanis pagtubag unya human sa color. Color, go ahead, baliyog. Panayan igsoon. Color. 1. Okay, go. Paminaw sa imong cellphone igsoon, ay paminaw sa imong monitor kay maliit ng monitor. Go ahead. 1, 2, 3, 4, 5. So, balik ta sa mong question. So, kining Leviathan igsoon, ningon siya makuha ba nimo ang Leviathan sa taga sa isda? So, nagisgot siya daan og isda, which means naas dagat. Unya, naani siya ay ilong. Okay? Usa ka reptile nga adunay ilong. So atong basahon. Bersikulo 2. Matuhog mo ba og pisi ang iyang ilong? So kato pa, kining Leviathan igsuon, naani siya gitawag natog ilong. Gawas ana nga na siya ilong, kulba ni siya ngipon. Okay, nasa ni siya ngipon. Dini sa bersikulo 14, kinsa ba ang makaabli sa mga pultahan sa iyang naong, makalilisang ang ginalibutan sa iyang ngipon. Boy no, balik ta kinay color. Color, go ahead, baliyok. Go ahead, color. 1, 2. Hello, hello. Sige, padayon, Igson. Kanang di ba ang pagampo sa Biblia gitudlo ang mga namo anak sa mga langit? Example na Igson, naghatag og ehemplo si Kristo kung saon nato sa pag-address sa atong mga pag-ampo. Ang Mateo Kapitulo 6, versikulo 9, binagingon, pag-ampo kamo sama ni ini. So, naghatag si Kristo og usa ka pamaagi unsaong pag-ampo. Pag-ampo kamo sama ni ini. Amahan namo na akas mga langit. Meaning to say, ang imong pag-ampo, imong i-address sa amahan. Okay? Pagdaygon ang imong ngalan. So, sa imong pag-ampo, i-address nimo sa amahan, dayiga sa imong ngalan, dili kay magdiretso tag pangayo sa atong gusto. Selfish man kay na mangayo taw niya di pagit nato madayeg ang Ginoo. So dayga sa ang iyang ngalan. So daygon ang imong ngalan, matuman ang imong kabubuton dinhi sa yuta mainguman sa langit. So sa ato pa sa atong pagdayeg sa Ginoo, atong tumanon ang iyang kabubuton kay usahay Ginoo, ang imong kabubuton mo'y matuman basta mao gini akong gusto. Dili na mao. Okay? Ang iya gyud sa Ginoo. Ang Ginoo, ang imong kabubutan mao'y matuman dinilang gyapon response scheme. So, balik ka ni mo, John. Kanang ngano man og magpapastak mo kay amahan namo nga ka sa mga langit. Nga magambo, mabitaw yung kung anong ato man siyang balik-balikon nga naghatag man og sample, ehemplo, pamaagi, guidelines ang Ginoo. For example, maghatag ko sa imo og gitawag og guidelines, mabog na imong ang sundon, himuon nimo ang imong kaugalingon pamaagi, labi ng maestro maghatag examination, moingon ang maestro, okay, ang atong leksyon karon about sa pagsulat sa liter. So naay gitawag og black nga klase sa liter, naay semi-black nga pagi sa liter. Unya naghatag siya mga pamaagi, dili nimo sundon ang tanang example diha. Kundili ang imong pamaagi nga masubay lang nimo ang mga pamaagi unsaon sa paagi sa pagsulat. Okay? So ingana size atong tanawon, balik ta sa size. Size newbie. Nagingon ang Mateo, matupan niya dinhi. Okay? Busa pag-ampo kamo sa ingon ni ini nga pamaagi. Dili ingon nga imo siyang memorizon ug mao na gini imong ilitok. Naghatag siyang pamaagi. Mo may akong hatag example, amahan namo. So meaning to say ang imong pag-ampo i-address nimo sa amahan. Oh.
pagdaygon ang imong ngalan, minito siya sa imong pag-ampo, daygon nimo siya, Ginoo, salamat sa imong kaayo, nakadawat mig panalangin nining adlaw, wa gid mi makabsi sa panalangin, wala mi nagutom, og ang mga tuition sa among kabataan imong gihatag, imo siyang daygon ni anang puntuha, pero dili ingon nga memorize nimo ang mga punto nga gisgutan dire. Para Nixon. Pastor, kanang sa kamiling diwa, ito ang nabasa sa Council for the Church nga okay ba, Pastor? Pungutan ako to? Paden. Namin ako. Okay. So, ang kan ba, kanang sa kamiling diwa ba, nga nabasa na ko sa Church, Council for the Church sa unang pang panahon, na kaya kuluan po na to, litukon ko ng amahan mo nga naka sa mga langit. Kadaan po. Kadaan O po. diningon yung Jimmy Moraes na, basta kay kadaan po, na ang amahan mo niya katapusan sa ngalan ni Jesu Cristo. Okay. Pero Igson. naman sa imong kami, Pastor, naman ko tell me sa imong kuan, di man kamo yung amahan mo. Okay, Igson. Dili na bagyo ko diretso mo to magdeklara lang tag libro. Gusto na ko basahon nimo ang Council for the Church unsa nga pahina. Kay daghan na kayo ang gapangutana diri mismo gagamit og Biblia bersikulo kapitulo pagbasa sa maong bersikulo kapitulo wala diha. Kanang imong giingon igsuon nga kinahanglan kada ampo naagi ng Our Father asa na siya basa ko na ang mong statement igsuon. Unsa nga pages sa Council for the Church. Kay di na bagyo ko diretso mo to igsuon. Kay gabasa bi ako og Spirit of Prophecy. Wala ko kabasa kanang imong giingon nga kada ampo kinahanglan litukon ang Our Father. Asa nga page Igsoon palihog? Hello? Nawala. Daghan salamat Igsoon. Abi ni Igsoon, okay man na siyang mga pangutanay nga na kung ang inyong gipangutana wala sa nagbasa og Council for the Church. Dili man ta pwede din sa ato nga programa nga ideklara lang nimo ang sitwasyon unya imo lang ideklara ang libro walay page ug dili nimo basahon. Kay kanang punto ngayon nga kada ampo kinahanglan litukon ng Our Father igsuon wala na sa Council for the Church. Ako lang kang sugulan igsuon mabitaw nga hangyo nako nga nay mangutana din igsuon ayaw lang i-assume o presume nga naa apan wala di ay no. Daghang salamat no. Niya dinhi ang AWR hinguog na asab si Brad Renz Roque may hapon nimo diha og niya si Aren Oro Rojas. Bueno, di balik ang caller. Go palihog. Hello. Padayon Nixon. Nakabasa ko na, Pastor, Council for the Church, gamay pa ko, mga edad na ako, 10 anyos, 50 anyos naman ko ron. Okay. Pero wala nang word. Wala na ron yung libro. Pero wala nang word Igsoon nga kada ampo kinahanglan imong ilitok ang Our Father. Ang giingon dito, Pastor, nga kung mag-ampo mo, ilitok ko ng amahan mo nga naka sa mga langit. Kay bisan gani ko no si Satanas, nag-angkon na siya mao amahan. Wala lang nimo matuhog Igsoon ang mao nga nabasa kay 10 anyos pa man kaato. I hope nga nabasa unta nimo sa panahon nga 50 nakakapin. Kay ang mga konteksto magud Igsoon sa balang kasulatan especially sa Spirit of Prophecy, pag ingon gani nga mag-ampo ka sa amahan, ato lagi nang i-address sa amahan. Tama man ang gingon sa Mateo 6:9, amahan namo nakas langit minito si antanan nimo pag-ampo imong i-address sa amahan. Pero wala mag-ingon ang Council for the Church nga kanang gisgutan sa Mateo 6:9 nga amahan namo hangtod sa katapusan nga pag-ampo nga gitawag for thine is the kingdom, the power and the holy. Wala na siya igsuon nga gisgutan dito sa Council for the Church. Ang mabasa di igsuon, nag-aghat nato nga ang atong tanan nga pag-ampo i-address sa amahan. Okay? Wala magingon nga ingogin ang ilitok tanan nga Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Wala na dito sa Council for the Church. Nga nag-ingon, imo nang litokon, kada ampo nimo. Wala na dito igsoon. Mismo maganis dinis sa Biblia. Wala man si Kristo naghimo ni ana. Naghisgot lang si Kristo sa pamaagi sa pag-ampo nga i-address sa amahan. Pero sa panahon nga hapit na siya mamatay, wa kay mabasa diya nga nagkan-ampo siya ana gihuman gid niya. Wala sa kay mabasa nga ang apostoles nag-ampo o gihuman gid nila kanang Mateo kapitulo 6. Ang imo lang nabasa dito sa Council for the Church Igsoon usa ka ehemplo nga ang atong pag-ampo i-address nato didto sa amahan. Wa mag-ingon ang Council for the Church nga
kada ampo humanon gyud mo na ang ampo des Mateo kapitulo 6. Balik kani Megson. Dili ba ibot pa pasabot na pastor? Dili ibot pasabot na ako nga memorize so ng ama na mo nga naka sa mga langit nga naa sa Mateo 6. Okay. Ang buti pasabot na ako pastor sa labas na sa Kalsel Pula Church. Kinahanglan ulas tanan ko no magampo amahan namo nga naka sa mga langit. Ito na sunod pagkatapos sa sunod bisan sa imo nang pangayon sa Ginoo unya katapusan mao lang sa ngalan ni Jesus. Okay, dagan salamat Igsoon. At least naklaro na to ang imo nga pamaagi kay ganina magud ang imo gong pamaagi naghisgot magud nga kanang ampo nga amahan amo namo tumanon ba gina siya. So mabitaw ang akong gibasa ang Mateo 6 9 nga to sa kitawag uban nga mga bersikulo. So nikutlo dayon ka og counsel for the church mo tong nga akong gi-insert nga wala na sa counsel for the church nga kada ampo huruton ginag-ampo kanang Our Father. May tawana mura na taog naa sa dako nga simbahan nga memorization ang Our Father mismo pa ang Ave Maria na puno ka ng grasya. Panginoon Diyos sumasayo, bukod ka ng pinapala sa babaeng lahat, pinapala mo yung ginamemorize na siya, makasala ka, ignon ka sa pare nga, imo ni siyang ilitok kanapulo ang Our Father, imo ni ilitok ang kanapulo ang Ave Maria, o unsa ba? So, memorize na igsoon. Lahi mo gunang memorize igsoon, o kanang ampo, nga gikan sa unahuna o kasing-kasing. Kaya kanang sa memorize, mura nagkaon igsoon, nga ang imo baba, di na ni mo suguon, pagduol sa kutsara sa imo baba, di na ni mo suguon, imo baba, mo abre lang kalit. Nga naman, naandan na ni mo. So, dili gusto ang Ginoo ana nga magampo ka, naglitok ka na nga wala sa imong unahuna. Kinahanglan ang imo pagampo, imo na siyang isulti og unsay na si imong kasing-kasing. Example, ampo ni David. Hilakan pa magay na igsoon, tanaw ampo ni David igsoon, no? Tanawa. Salmo 51 versikulo 7. Ulayon mo ako uban sa hisopo og mamahinlo ako, hugasi ako og maputi ako, labi pa kaysa niebe. Expression na gikan ni sa kasing-kasing ni David sa dihang iyang giila ang iyang pagkamakasasala nga giilog niya ang asawa ni Uriah. Unya gipasulong niya si Uriah dito sa gubat nga walay pagkadaog. Unya iya dayon gikuha ang asawa ni Uriah. May gani na ay propeta nga si Nathan nga naghatag og mga gitawag nato og mga sambingay ngaron makaila si David sa iyang sala. Ug sa diyang nakita ni David nga siya salaan, mao ni iyang pagampo dayon. Ulayon mo ako uban sa isupo ug mamahinlo ako, hugasi ako ug maputli ako labi pa kaysa nibe. Nibi, buhaton mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios og bag-uha ang usa ka espiritu nga matul-id sa sulod nako. Imo ko galingon nga paghilat, imo ko galingon nga princess of mind nga gikan sa imong utok mo na imong expression. Ang question mo ni, unsaon nimo paghilak sa imong mga sala, unsaon nimo pag-express sa imong unahunaw kasing-kasing kung ang imo baba nag-abre nga wala sa imong unahuna kay memorize na nimo. Namimarize na nimo. Ave Maria na puno ka ng grasya, Panginoon Diyos sumasayo, bukod ka ng pinagpala sa babaeng lahat pinagpala. Gimimarize na nimo. Asa naman na ang kuan? Our Father which art in heaven. Igsoon nga ni ang pag-ampo igsoon kinahanglan dulot sa kasing-kasing og naa sa unahuna. Og imong imaginon nga si Kristo naa sa imong atubangan. Nga diin unas tanan mangayo ta sa atong mga kasalanan, mga itang kapasiluan sa atong mga kasalanan. Og tagaan tag protection og panalangin og magpagamit ta alang sa iyang bulaton kay ang panahon hamubo na. Daghan na magayong kalamidad igsoon usa ka na kamigapon sa Ginoo sa pagpahibalo sa mga tawo nga nakalimok kaniya. Oy, balik na mo. Okay? So, follow up igsoon. Wala, pastor, kanang pasensya pastor ha. Wala ako ang buti pasabot ako. Ang pagsugod sa pagampo nga giingon diya sa Mateo 6:9 amahan namo kanara. Okay, dagan salamat Dixon. Walay problema. Mao na akong giingon sa imo nga ang Mateo 6 nagtudlo kung asa nimo i-address. So kita magampo amahan namo. Okay? Gi-address na to sa amahan. Okay? Daygon ang imong ngalan. Salamat sa mga panalangin, salamat sa grasya, salamat sa proteksyon, salamat sa tanang butang. Okay? So, imong gidalag iyang ngalan. Ug nagpasalamat usab ka. Ug imo na igno ang Ginoo. Dunay mga punto nga mong ihatod diha sa imong atubangan.
nagampo kami. Ana. So aya dayon ka mangayo igsoon. Unya tanan nga imong gipangayo, pangayoon nimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. So mo na siyang mga punto igsoon. Daghang salamat igsoon sa imong pangutana. Okay? So, mao kato si Luloy Morata sa Northern Samar. Salamat diha, Brad Loy, sa imong pangutana. So, balik ta sa Leviathan. Okay? So, mula sa gipangutana nato din nato basahon pagbalik kay ato naman na siyang nabasa sa Hub Kapitulo 41. So, ako nabasa igsoon nga usa ni siya ka sea reptile na gadiin adunay gibasa nato ang bersikulo 2 na ilong. Unya sa bersikulo 14 na ay gitawag na tog ngipon. Unya, nasa ni siya himbis, no? Okay? Nagingon din sa versikulo 15, pero wa sa minsan din nagnabay kapay, no? Kaya ang gidili sa pagkaon, kung nay himbis walay kapay, di mo na makaon. Kung nay kapay walay himbis, di sad makaon. Ang makaon katong nay kapay ug nay himbis, piniwa man magisgot og kapay dire. Pero na siya himbis igsoon. Atong basahon, versikulo 15. Ang iyang mabaga nga mga himbis mo iyang garbo. So sa ato pa, naa ni siya gitawag na to og himbis. Ug naa sa di siya mata igsoon sa bersikulo 18 nang yon. Sa iyang pagbugwat, may kahayag nga mukidlap og ang iyang mga mata ingon sa tabon-tabon sa kabuntagon. So, naagya po ni siya mata, pero kini siya, wala ni siya nagpuyo sa mga baybayon. Nagpuyo kining Leviathan didto sa lalom nga mga dagat. So atong tanawon sa bersikulo 31 na yon. Ang kahiladman sa iyang ang kahiladman iyang gipabukal ingon sa usa ka kulon. Ang dagat iyang gihimo ingon nga kulon nga hapla. So imo makita igsuon kini siya naa sa mga lalom, mga ocean nga diin diha ga mga biyahe ang mga barko nga mga internasyonal. Gani mao ni gikidahadlukan kaniadto. Atong basahon Salmo 104 igsoon. Okay, Salmo 104 bersikulo 26. Okay? 104 bersikulo 26 nagingon diri. Akong basahon. Okay, about sa Leviathan. Okay, 104:26. Okay, 104:26. Okay, niya. Dito nagapanaw ang mga sakayan, ang mga barko. Dito anaa ang Leviathan nga gibuhat mo aron magdula ni ana. So imo makita nga tuan sila sa mga dagko nga mga dagat, okay? Unya kung imong tan-awon igsoon ang uban nga gipahayag sa ubang propeta sa Isaias 27 bersikulo 1. Atong tanawon sa gingon sa balaan nga kasulatan 27 bersikulo 1. Okay? 27:1. Okay? Nagyon dire. 5 minutes ang nabilin alang sa matapos atong program. Niadtong adlaw pagasilutan ni Jehova ang iyang bagahi og dako og malig-on nga espada, ang Leviathan ang matulin nga halas og ang Leviathan ang baliko nga halas og iyang pagapatyon ang dragon gikan ni sa gitawag nato og Hebrew word nga tanin, no? Tanin nga punto igsoon is reptile gyapon pero gitranslate sa uban diri og dragon. So imo makita nga bilong siya sa reptile nga nay pagkahalas niya igsoon unya na siya gapuyo sa mga laglom o mga dagat wala ni siya sa ato diri pinangga, no? So daghang salamat niya na igsoon sa imong pangutana. Niya din si Michael W. Maayong hapon, Pastor. God bless to your program. Very much informative. Okay? Niya din si Otsinri na Yasu. Nabis. Si Brother Siban, no? Si Ernesto Siban, atong igsoon Sam. Na kinisya ka igsoon dinis Cagayan de Oro. Niya din si Ima Pilayo. Maayong hapon, Pastor. Niya din si Renz Roque, maayong hapon diha ninyo tanan sa Pinas. Pastor Chris, nag-drive ko ni hunong lang gyud ko para makagreet nimo. More power to you, Pastor Chris. More power usab nimo diha, Brad Renz. Niya ni siya diha dapit sa Europe igsoon. O niya usa kini makugihon nga mo share sa atong program o dili lang sa atong program sa ubang sa program nga naa sa Manila. Daghang salamat niya na Brad Renz Roque. LV Pitos Oligario usab na si Dilia Silvano, salamat Pastor, nakaabot pa jud mi
paminaw sa imong program. May God bless your program, Pastor Chris, watching from Florida, USA. Okay? Daghang salamat nimo diha igsuon. Og niasa dinhi si Julio Tomarlas, hi Pastor. Hinganhiman di ay ikaw diri sa Hope Channel Studio sa Manila. Unya wa jud ta magkita oy kay maupoy paglakaw namo. Okay? Brad Julio, wa ako ko nag-expect na ka sa Manila. Kabalo pala ko gi-text na lang unta ka or gi-message na ka. Kabot magunta sa Manila atong iagi nga semana igsumo tong wala tay broadcast sa Martes o Huwebes tungod kay aduna tay activities nga gihimo didto o dibasa usab ni bisita usab ta sa Hope Channel Manila. Ato nakita ni himamat nato ang atong mga igsuon didto si Brother Imperial o usab si Brother Baliton ato mga nagatrabaho diya sa gitawag nato og Hope Channel. Okay? So niya usab dinhi si Elsa Bonita. Pangutana, Pastor, pwede na di ay magminyo bisag buhi pa ang bana kay ang pagpakaalam ko, Pastor, kung buhi pa ang asawa dili ko ka pwede magminyo. Igsoon, ako nag-explain kanina nga ang pwede makaminyo nga na-divorce igsoon kadto ang issue sa gitawag nato og pakighilawas. Okay? Pananglitan. Tag-example, kung pananglitan ang usa ka asawa gibiyaan sa bana tungod kay ang bana nakakita naglain, nagminyo nagutro, ang katong iyang bana di gid to siya pwede makaminyo kay makasala to siya. Pero ang binayaan sa bana nga di nagminyo utro unya pwede siya makaminyo basta masitol niya ang issue sa gobyerno. For example, sa Amerika, dali ra sa Amerika kay naaman sila absolute divorce pero sa ato wala man. So sa ato ay igsoon na atay gitawag nato og kining dili siya divorcio igsuon kun dili kining ang ground lang for psychological capacity gitawag natong annulment, no, maanul ang mao nga kasal. So laktod nga pagkasulti dili tanan nagbulag bana og asawa nga pwede makaminyo. Kinahanglan mo agi sa og church board uban sa pastor o sa gitawag nato og taga-conference o uban pa, no. Bueno, naipangutana dinhi si isa about sa Revelation 9:3 pero nagsinyas naman atong kauban nga time na nakabsan kita sa ato nga panahon igsoon. So niya dinhi si Ima Pilayo, Noli Bungkales, Anastasia Kimat, Polsay. Bueno, nagsinyas pa kayo, di rin mapungan igsoon. Sa ngalan sa atong Hope Channel station manager o sa atong communication director o usab sa division, kini lamang si Pastor Chris Macarares Mayon. Siya nagpakabatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan moray angay nga mabuhi magambuta. Daghang salamat o Diyos sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugma. Lord, ako nagaampo pinasahi sa tanang OFW sa tibuok nga kalibutan nga unta ikaw maluoy kanila, panalangin sila, protektahi uban sa ilang pamilya dinhi sa Pilipinas. Uban sa among kadaguan sa tibuok nga kalibutan, panalangin ang tanan nga biktima usab sa linog dinhi usab sa Mindanao. Salamat sa imong pagdungog sa pag-ampo kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.